Philippines, good evening. May gabi sa Tibok Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po inyong programang Republika. Mauni si Eric Espina. Well, it is said that all art is the reflection of the soul of a nation. We're talking about all paintings, all sculptures, books, written manuscripts, every creation by man's imagination is truly the greatest wealth of any country. So today we're going to digress a bit from politics, public service, and it is part of our ethos as far as this program is concerned to touch on culture, history, the art scene, and again, we have another artist, perhaps one of the upcoming wealth of Cebu City, if not Cebu Province. He is self-taught, but he is garnering some great attention with the works that he has accomplished. So we are very fortunate to have Roland Sadili from Barangay Mabolo. Mayong gabi, Roland. May gabi, sir. Okay. Roland, usa ta magsugod sa imong mga kuan mo, mga kaning mga imong mga nabuhat dinhi ug liban pa sa mga ubang mga atong ipakita unya. Kuan man ni kinsa man is Roland Sadili? Kanang usa ka tao nga pait og kaagi. Pait ko Oo. kaagi. Kanang nasayo na ilo sa kanang amahan ug inahan. Amo ba? Oo. Pila usa may edad nimo? 12 akong edad adto. Pagkahuman dungan silang nakuan. Oo, kanang di pagka 12 nako rahidya sir ba kay lain kay bitaw kana ya akong papa nabalita sa na sa una. Na nasa radyo TV nga siya ba'y mismo ni kuan kutlo siyang kinabuhi sa akong papa. Suicide siya? Wala, iyang gipatay akong papa sa akong maguwang. So ang imong igsuon mo ni patay si mong Oo, papa? tungod sa ka kanang Bikil? kanang magsige sila glali sa akong mama magpapa ba. O Sa una niya, laban siya. laban siya sa imong mama? Oo, kanang sulsulan siya. Padapatan ba sa imong papa imong mama dili? No, dili kay Di sad. dili kanang akong papa barbero man siya. So mangurti siya. Din sa unang tigputol. Diha na sa mabulo kanang Mabulo Victoria. po, Oo, sige. kanang And then? bike. Oh. Nya na may radyo di baktas kanang sa una kanang ang akok nung papa na ako na kabit ko no. So, gisulti sa akong mama. Pasabot ana ang kinabuhi sa imong papa isip usa ka barbero. Gisibya pagod sa kuan sa Oo, radyo. oo. Usa man siya artista siya, usa man Di nga kanang gawa sa di kanang malibak ba kanang tuwang gitawag lang ang nalibak radyo di baktas sa mga katawhan. so di gyud tinuod radyo. O dili kanang sa mga tao ba nga Pasabot mo radyo balagon. o kanang ngabit ko no. Radyo balagon. O mo Mga sultian lang chismis. akong mama o Oo. chismis ba. Oh. So inani ni nagsige na sila gaaway ato kay mutuo man akong mama. Di tinuod. Dili ko tinuod. Kay So- mangurti mo sa jag babae. So buutan imong papa. Oo, maayo rag kayo tanan. Okay. Pila mo kabuk man nagsuon? Unom. Jutay sad ha. Mm. Paghuman, So anang nahitabo na siya. sige sila glalis. Oo, sige. Way, kwan kada uli lang mag-away sila. Away, samok na kayo. Kamagwangan ni nga igsuon nimo. Oo. Kanang akong maguwang, buutan na siya. Na nag-eskwela na sa UB og fourth year high school na to siya, kanang graduate no na ba. Okay. Diha na ang pagkahitabo na Pila edad niya to? mga padong 16. Okay. Anak niya. Kita siya naglalis sa mong mama ug papa. O wala pa to pagka nagbuwag na sila. So Oo, so pagbulag nila, imong papa naglain. naglain. Ang kamo tuwa mo sa inyong Nagim sa mama. mong original, nga balay. Sa mama, kanang komuna mo. Oh. Sus karon kay akong mama kay nakauyab mo gyud na tinuod og kining security dress may per 4. Oh. Kay di na mamuuli ang mama didto mo sayang gagaw mo to, kay na mo siya igagaw sa pier. So imong papa kuanan nakauyab gyud. Nakauyab sa sila nagkakuan. Nahibaw na ninyo. Dili Oh, na chismis. dili na. Tinuod gyud sa akong papa kay di naman maging uli akong mama kaniya. Oo. So na sila tagsang mga kuan. So imong mama nakauyab og lain. Inana ba? Oh. Sus karon pagkahitabo ana. Nagdamo na siya konsumo na mo pag uli. Kinsa? Akong papa. Oo. Kay maghatod mo siya konsumo na mo kada uli. Okay. So ana nga time gabi na to siya, nagduwa miya tog
basket. Kay doon ra ang basket dulan. Niingon na akong papa pag-awat. Di nalipay mi kay dama siya 5 ka kilo pa to. Ang ako dayong maguwang nagplano na rin siya. Na iyang Iyahang tudason. Iya yung kanon. wala mo sultiin niya sa Wala, emplano. oo, nya. Dako kayo siya kasuko siguro. Dako siya kasuko kay kato akong mama, sige mo siya hulhog niya, mo siya tagaan siya kwarta perminti. Kargahan. Oo, kargahan siya sa akong mama. Pero na may uyab ang imong mama nga Oo nya kay kuan man kanang sige gilag sila may mag-vibes ang akong maguwang moadto dito. Kay mga yugbaon sa imong papa. sa akong mama. Ang mama nimo. Di mo siyang duol sa akong papa. Okay. Kamo kinsa may hatag baon ninyo? Ang akong papa. Papa. Oo, mag-adtuan man siya dito. Okay. Pero mao lang ito nya, wala lang mi anak kay yung katong kabuot minus pa kayo. Nga ako nga makasurvive lang mi sa pag-eskwela na mo kada adlaw ba. Di ba ka nag-eskwela? Dias mabulo. Abulo. Unsay grade mo adto? Kuan. Mao lagi na padung na ko grade 6. Grade 6. Oo. Ani taak na ko grade 6 ana. Pagkahuman, niadto imong papa sa inyong balay. Oo, anang gabi mga alas 6 pasado. And then walay lalis, walay bikil na hitabo atong higayuna. Naam gyud makaingon lagi ta sir nga. Basta magkita sila kuan gyud. Oo, kanang paghapon Sabong dito. gyud, sabong. Oo, gilipat ra ko og pinaagi sa murag gilikay ko sa Ginoo ba. Oo. Kay nya ana man siya nga do. Kuha ari mo manghod kay nangayo man kamanghurang babae og skindi lagi pa skindi. Ko sige tay. Pagpalit na ako, ipalitan akong manghod. Sus dito naman sila sude, nagsugod naman sila sige sa istorya. Kinsa? Akong maguwang ug akong papa. Usay gilalisan nila o nangita Oo. lagi og usay malalisan. Oo, nya ang akong maguwang dili siya ka iskrima tong usa ng maguwang kay naman siya hubag des bugan. Oo. Nakigda ang taon. Mao to nga, wa lang to pag uli na nako, kinural man among balay, Oo. kawayan po to sa una. Oo. Na may bulong na ko na may hunghong nga. Ayaw sud, ayaw sud. Ninimo. Oo, ana ba? Ayaw sud, ibili na ng bata. Ana ba? Oo. Ang may tingog di. Oo. Ingko day. Diri lang kadaya akong gisud ang bata. Kanang tingog sa huna-huna na nimo. Oo. Dili kay murag yung gikuan no. Oh, naa yun siya sampit sir ba? Sa imong huna-huna. Naa yun niya. Ayaw sud, ana ba? Di akong gibili na akong manghod sa sud ang ihatag ning sukli tatay. Layo. Di nidagan ko sa gawas kay ni ko ako balik tong duwa og basket. Pero madungog nimo ang ilang kuan na. Wala gyud. Hilom pa, hilom. Oh, kay sudlonon pa man kaya mong balay sad. Gaman. Oh. Pagdagan ako dito, giakpas mo silingan kay patay na akong tatay ko no kay magtatay na Gidunggab, ako. gidunggab. Oh, gidunggab siya. Kapila gidunggab. Kaupat ba to? Dire. Kasuko gyud. Oh. Suko siya. Asang klase ang kuan? Punyal ang igamit. Kutsilyo sa akong maguwang kay gikan mo tong pilar siya, kamutis. Nagdadama siya kutsilyo anong bang pinanday pag okay pinanday. Oo. Mga design. Oo. Mo gigamit ato. Patay mo papa gyud. Patay gyud siya. And then imong igsoon na preso. Oh, na preso to siya. Kay ni kuha man siya, wa man siya dagan. Nga na may Asa naman siya karon? Preso lang yapon. wala nakabuhi na siya kay ni gipasaylo ron sa mga igsuon sa papa. Agi pa pasaylo. Oh, nya naka-graduate gyud siya sa UB ug kuan. Pila ka tuig siya nakasud sa kuan karsel. Ba man to magdugay sir, magbuwan ra to. Imong mama wala kuan. Unsa may gibuhat sa imong mama sad pagka hitabo adto? Mao ra Nagbasol to. siya, wa siya nagbasol. Yaha, basulan gyud niya, basulan niya. Mao ra gito pagka dangta pagkawa na gyud niya, didto na kuno samot ang akong kalbaryo ato kay samot na. Nga ako may nagbuhi sa akong mga igsuon. Pero di ba mas tigulang siya nimo? Mas magulang sila nimo? Wala man siya nakamuhaan sir kay igo ra man tao to tiglaba. Mao to man laba sa mua tong kamagwangan mo. So kaning pila ka buk babae ning unom ninyong maragsoon? Katurang usa katong gamay. Puro mo lalaki, lima mo kabuk. Oo. So pasabot nimo kaning 5 kabuk lalaki, ikaw na hinuoy ni gawas ng kabagwangan, breadwinner. kawangwagan. Oo. You're the eldest. Kanang Gawas ikaw mo eldest. Okay, mas tiguang nimo nagpatabang man nimo. Oh. Wa may diskartes kinabuhi, di man kamao. Di unsa may gibuhat nimo? Grade 6, unsa may gibuhat nimo? Unsa may gisugdan nimo? Nagbaligya ka, unsa man ka? Katong time sir, appeal ba yung competition atong kanang art sa mabulo. Okay, tig-drawing na gyud ka. Oo, tig-drawing yun ko sir. Kano sa ka kamatikod nga may ka mo drawing? Eskwela ko grade 1. Sa grade 1 pa lang, Oo. drawing na ka. Drawing jud ko bisa kung sa klase, mga isda, mga lisod kanang mga kalibutan, kanang nay mga nagdaro. Oo. Oo.
ang kabaw ba, ha? Oo. Daro. Ako muna kung suno-sunon sa una. So katong giyon sa mga pagsugod nimo, Sharo, mo na ginay imong kuan gyud, mo ginay imong gibuhat o nagtrabaho sa ka? Di, pagka itabo na sir, pait medyo kayo no. Mm. Kana lagi murag sa salida pa kanang kuha pa na murag na tribute lang murag pait gyud akong kinabuhi. Tinuod yun na kay uwan og init yun. Kanang masural lang jud ko. Kay Ano, di masura pa ka? ko og trabaho kay Din ka na masura. di na sa mabulo nya lawas yun sa kuan. Ano man, Mandawi. sa Tagalog pa, kalakal. Oh, inana. Namaligya ka. Puthaw pod, wala pod. Kanang wala pa to kay makitaon mo tong basura, pwede na mo tong puniton. Pag guman, usa may Kay basurahan. Oh, pag guman, usa may baligya nimo, na kay mabaligya. Oh, mga lata, puthaw, bildo, tanan klase ng plastic. Di ka mukaon dito sa basura, na kay makitang pagkaon kanon Kaon jud ko. Kaon po ka. Oh, kanang mga sobra-sobra ng mga pan. Wa pay kuan sa una, wa pay mga fast food ana. Nana, nasugod na. Dito na dito nakakakuha Oh, pagkaon. kanang mga pizza, kanang mga sobra Oh, sa mga pag guman, usa man dadon nimo si imong igsuon. Oh, naa jud kanang sobra nga mga ham, kanang Pasko. Oh. Na may ikuha na lang. Malipay sa mi kay ako. Sa Mabulo ra po na, Mabulo. Dire side nga mo pa Asa ka plandain. makabot? Asa ka Ato makabot? sa San Miguel. San Miguel. Pagkahuman kaning usaman kaning imong lutoog usab o kanon lang. Ang akatong maguwang nako nakapatay sa akong papa, mo na siya kusinero. O lutoon ninyo usab Oo, tanan. Oo. And then usab bahugan nagkanon. Ang kanon ray problema. Nagi time sir nga. Siguro okay na akong bugas mais Asa yun mo kay. ka makuha kuan? Bugas palit na mo. Say mangutang na may utanganan among karaan silingan. Ah. Utangom mo ko kay ginili kugihan ko no kay ko. Ay, daghan kay ko bracket sir, pero buyag. Pero kutob ra gyud kas grade 6. Oh, diha rin wa kita nga graduate mo to Wala kay naman ko. plano mo human sad. Di nagplano ko ana nya. Wa na mo koy papa, wa na Pero lisod namay kayo. kuan, namay mo rabag pareha kang Manny Pacquiao ba nga pwede ka mo eskwela and then makahuman ka. Oo, nya. Diha taas-taas gyud sir kay ako naman nagbuhi sa akong mga igsoon kay akong mama di naman mo pauli. Tuwa man siyang banabana pod. Kutob karon ikaw pay nagbuhi. Wala na. Wala na. Mo nang karon nakakuan ako kay na naman ko'y pamilya. So na kay pamilya. Pero Pila ka buk pamilya? mo mo Usara usa kay di. Di Usa makibasin yung pareho sa machismis na po ka kay di ba? Usara yung pamilya. usar sir. Ang anak nimo pila? Kuan, unom. Imog yung giunom pod. Oo. Ha? So na ko'y anak sa unang kuan. Unang Na ko'y live-in partner sa una. pila ka buk yung anak kadto? Usara. Usara. Namatay mo pud kuno. Ang babae namatay. Oo. Ang kuan, live-in ang mo? Bata, ang bata. Bata, pero ang live-in wa na. Wala na. Di na mo Ninyo nakita. Wala na. Wala na mo nakita. Kaya mahibaw ana. Buno na pod. Di mangusta siya ako sa Facebook eh. Ah. Ako mga bata ba, iyang gi kuan na gi. Ang imong mga anak nag-eskwela. Oh. Tanan. Kana ako nang bata karon kanang akong kauban. Tanan nag-eskwela na. Oh, nag-eskwela sila. And then kisa may nakakuha sa imong kuan. Hilig sa kuan mga sa art. Pero buyag sir. Tanan. Halos tanan. Amayo, Na ako'y batang babae, drawing siya na. o drawing. Kanta. So, unsa man sila? Grade school pa karon, high school na. High school na. Nay gustong unsa man, mag fine arts, architecture, unsa man. Depende silang kuan kay kani akong kauban ron, eskwela man nag mechanical. Mechanical. Engineering yang kuan ya. Kay ngano kung tag-as ang mga graduan nila, pwede silang ma-scholar sa kuan, unta sa mga, di ba? O sige. We're going to pause for a few reminders and when we come back, after getting a background on Roland Sadili, we're going now to go into how he got shoehorned into art, sculpture especially, and the like when we return. Okay, nagbabalik po ating programang Republika. Kausap pa rin po natin si Roland Sadili. Siya po ay matatawag nating tinuruan niya ang kanyang sarili kung paano maging isang manlililok or sculptor, so to speak. So, Roland, kano sa magyug ka ni sugod, saman, maghumag, na masura ka o sa may sunod? Mao na sir, kanang malingaw ko sa kakong paginabuhi sa sir kay kanang tanang teknik, mura bag kanang naagi bitaw, mamulit kog planggana. Sa una kanang mga buak-buak, Oh. mga kutob sa na yung pa-repair. Di mo nang ayuhon. Oo nya, nangayo ko electric fan, radyo. Imo po nang ayuhon. Oo, nang gamit-gamit gyud ko So, sir. mura po kag electrician. Oo. Kamaos ako sa electrical. Sa, nya. sa simple pang panulti, kuhan ka, total performer. Oo, mao bitaw nang ilaha kong bansagan dia og kanang kuan, kining sa ina ang tawag og kuan.
Jack of all trade ko no. A jack of all trades. Oh. Kuya Go. Wa. Kuya Wa mura na ya. Mo Pero to nga. kano sa man kani unag yung nakatilaw, nakatagamtam o kanang gibayran ka kay tungod sa imong drawing o tungod sa imong gibuhat? Bata pa kay sir kanang Pila edad, pila edad? Kanang pagkakuan ako grade 6 o kanang kuan pagka kuan ako mga grade 4 inana naka dawat-dawat na kog mga kuan. Ning hatag imo sa man nagdrawing ka imo gihatag sa usa ka tawo ana? Oh, kanang mga naay palitan na mga project. Mm. Oh. Ikaw mo nibuhat sa project niya. Oh, ako yung buhat sa project. Wa ka balon teacher. Wala. Okay. Kung pwede mo na sa pati-pati lang ano, pati-pati lang ano Ayaw- drawing. ayaw kayo, oo. Oh, ayaw lang induta. Oh, pag mapilay bayad nimo ato. Kasagaran ay 50, ay 100 na. Pesos. Oh. Mayo di ay. Mm. So dito na ka Oh, kasugod. dito kung sugod. Dito ka nakamatngon nga pwede ni nako buhaton ko an. Oh, Seryosohon ni nako. Oo. Kano sa man ka nakahuna-una nga seryosohon ni nako. Grade 6 ka, grade 4 usang idara. kanang grade 6. Grade 6 ka. Oh, dihan ako ni kuan. Dihan ako ni Kato nagbasuriro ka, namasura ka, wa ka kahuna-una nga matay usik ang akong talento. kanang wala kaya akong gusto sir, ang akong mga igsoon dili magutman. Nahanglan- Pero mo sideline ka usahay. Oo. Drawing. Oh. Okay. Ningsud po kag painting wala. Wala. Wala gyud ka. Di, Drawing lang gyud. Oh, ni eskwela ko ni eskwela mi diri sa kining libre sa may Abiliana, Oh. kanang fine arts. Oh. Sus ko dugaya de ani ba. Oy, dako man kanang lamisa, dako kay ba? Oo. Daghan kay mustanan. Oh. Unsay duha man mi kay kamao sa mo drawing tong Drawing o barkada ko. painting? Oh, tanan ko na to. Oo. Sus kay katawanan man kayo nanay mga 50 kapi ng edad na ng eskwela. Oo. Inggo dugay man kay gilaay mi kuha bitaw. Usa ra yung kapalit sa notebook. Oo. Kanang karton yang puti ba? Oo. Ang akong kauban ko drawingon tanan sir kay wanay kalibutan. Oo. Sige mag-discuss yang maestro Oo. o parting art. Sige siya sige. Oo. Gidrawing, ba big drawing. Oo. Nya siya si tan-aw sa kuha. Oo. Siya sayop man. Iyang anaon yung notebook. Oo. Scratch niya, labay niya. Oo. Hindi pa siya kakuha sa maestro ba? Oo, sa nawas Pero maestro. ballpen yun to automatic among gamit. Ballpen ninyo gamit. Oh, inana ka. Dili lapis. Di, way lapis siya, papasay yun. Sa may ballpen ninyo, Bic. kanang, Itong BIC. Sa oh, una. kanang kusog yung kayo mo agi Oh, dyan ba? magawan. Nakuha gyud. Oh, drawing na ko. Ako man ko, tanawa. Isa. Ipasa akong notebook dito sa pikas mong mga classmate. Oh, kita Tanaw nila. tanaw lah. Oh. Tuyok akong notebook. Hangtod nakita ang teacher. Oh, niya namang teacher mo nga, maestro nga. Unsa Unsa man na yung tuyok? Oh, pasa-pasa. Og itsa hagi sa duol po niya. Oh. Sir, tanawa sir. Oh. Oh, siya. Oh, isa ka drawing ni. Oh. Nga sa dili sir ay. Oh. So, oh, Mayo. oh, isa. Bi tarong bi unsa yung kang graduha kay ang butang nakita mo na to naman kay college level ko no. Oh, kintahay. Oh, kay mo wa da sino trawato ni ba wa ko graduate grade 6. Oh. Ya anak ko. Siya di lagi anak lang to. Muna kuya ka istorya kay ngano. Oh, una ha. Grade 6 siya. Pila ka buk sila maragsuon? 6 pod. Ang iyang anak karon unom pod. So 666. Oh, sige. Oh, bitaw. Pero kanang unsa magi una nimo nga man nasud magkag sculpture nga nagdrawing man ka? Tungod na sir sa kanang nami kapilya ba? Oh. Na challenge ko ato. Oh. Ang imahen is kuan po to siya kanang hinatag po to sa karaang tao pod. Oh. Tong sino San Roque. Oh. Pagkasunog sa mong dapit kanang hulinim, Oh. ibuldos. Oh. So gitukurag laing chapel. Mm. Didto man na sir butang. Nya wala na may santo sa muhang chapel. So unsa ni tabo? Mingaw na kayo. Oh. Ni kaning pong among silingan. Bay dudes. Ang pare wani dool nimo nga buhat. Wala ka tayo Ang mga kauban lang. Wala siya. Silingan. Oh. Oh. Magkulit na kag santos dudes kay kamo ukit-ukit mo ko. Oo. Ako na testingan. Oh. Ato kita ko punuas kay mito nga wa na gamita. O gidaan ako sa Putol balay. nimo, giputol. Pinutol lang sa daan. Putol lagi daan. Oh, pagkaman. Gidaan ako ito. Mo to sigihan ako. Usa may gigamit nimo ato? Mo kay po ang gigamit ko ani mga langsang. Kani siya, kani. Mana ni siya? Mao ni siya, lansang ni siya. Oh. Langsang ra? Langsang unya na. Laing lansang o naibaga, nainipis, na unsa man. Akong gipik-pik ba, akong gipang Unsa may gigamit nimo martilyo? Nam ko martilyo sa una sa akong katong papapapa na lugar. Puthaw. Dakong martilyo katong gagmay. Kato yung martilyo yung karaan. Tinuod yun, karpintero gyud. Oh. So kinahanglan kamaog gyud ka mo. Oh, kinalang Hinahinay gyud pupok. Tansya gyud. Oh. Tansya paghuman,
Ang imo usa usa may mga usay gidak unsa imong mga lansang? Lain-lain. Katong tag 5, 5 unsa pa? ay 4, 4 unsa pa? 3. Di katong mga ginagmay, wa na. Wala na. Wa na. So muna na Oh. siya. Oh. So kani siya lansang may gigamit mo ni. Kani tanan kani. Kani mo ni siya. Kani siya, oh. Lansang ra na siya. Oh. Ay, so pila usa ka dugay ni mo buhat? Kung ano na siya, kanang mga wa po na abot sa kabuan. Kani Hinay siya? lang ba? Oh, ginay-nayan ako kay yanto kog liti nya mag-umma pa mi ana. Ah, nag-uma po di ay kas litipod. Oh, umma. So ay umma dito kay naway Oh. umma kong mga uyuan. Oo. Dito guna, nya muag kanang abaka. Kanini nakuha ni siya no, murag na naputol ni tungod sa imong anak no. Oh, Itong bata gigikabot. Oh, kanang kabuton ba? Kani siya kanang naas-taas din ang kay naman ni siya cross. Oh, dire kini sir, ginagin siya cross. Oh, Pero pero- lagi kanang kulit-kulit to sa mga bata. Ang anak. Anaon. Oh, piko. Ah, naso natangtang na. Oh, nana siya kulit dire, mao sa ni naasa ni. Di po na nimo gustong ayuhon. Wala pa gyud, mao lagi ko. Wa kay panahon para ayuhon. Kaingon ta nga, blaze po kayo sir ba? Naagi tayo trabaho. Oh. Munang lisod kayong panahon. Oo. Ako pakutanan nimo kaning almost 1 month nimo gibuhat. Sa hinay-hinay lang. Pag ikaw po inipintal. Oh, ako pod. Gipunduhan gini nimo kay kaning pintal na kaning gold nga pintal, mahal-mahal sa nang gold nga pintal. Kuan man na siya, kanang gold lip na siya. Ngako ng Paris, ana mo yung nag gold lip. Kana sa simbahan bitaw. Imong asawa? Oh, naam sila katong sa pang-export niya. Amo silingan, na inana. Asa mo gigamit din ha? Oo, ang So sobra. nakalibre ka, nakalibre. Oo, ang sobra mo siya nagkuha na. Ikaw lihok sa ana. Kani walay ning kuan dool nimo ana nga mo paliton nila. Adaghang kay siray. Pilay presyo? Kuno? Di, kasagaran ko na mga viral lang ng labindako, 5,000. Oh. Ana, ingko, ayo di lang ko, dire na kay. Mao gyud ning di gyud nimo ibaligyan Dili no. na yung Kay baligyan, mao sir. gyud ning murag naghatag ni nimo og inspirasyon. Oh, kay Kana kanang ka nakadamgo ka be. Istoryahe ang atong publiko nga murag gidamgo ka na. kuan gyud sir, na damgo gyud siya kay gipukaw man ko aniya sa damgo niya. Sa Damgo, Santo Niño, Oh, Senior Santo Niño. Sabaan jud ko niya yun siya. Asa may gingon niya nimo? Sige, gipukaw ko niya sa damgo. Oh. Dudes, ana, dia sa lagi. Dudes mo itawag niya nimo. Okay, ang gana ko dudes man. Dudes, pero dudes mo gitawag nimo. Oh, siya. Dudes. Wa lagi, di lagi, wala lagi ka ingon ka kay imo kong ukiton, Oh. ng kuliton. Ditubag ko sa kong damgo nga. Unya lang sa nyor kay Oh. busy pa taong kay ko. Oh. Nya wa ka magin matuyo sir, ngadto na kog liti. Oh, gaman. Gidadaan kog kahoy sa kong manghod. Oh. Usang klase ang kahoy ni siya, kani Santo Niño. Dinara ni sir nga Nara. siya. Dudes, sanawa ra itong kanang kining kahoy akong Pada. bit-bit. Oo, oo, Daghan mag ano kay nindot mga putol. Oh. Daghan ba kay mga nindot dito sa gap na anod sa mga baha. Oo, oo. Nganong katuyo ko nung kahoy nga bati ang nada. Oh. So nara ni siya, Oo, nara. dinara. Nga murag tipak-tipak ba tungod sa anod. So muna imong gisugdan Mo na. akong gisugdan. Na napurma siya. Lansang ra gyud imong gamit ha. No, langsang niya hantod. Gi adapon ta ni dito sir sa katong night chapel nga gamay kun taong kay Santo Niño. So pasabot nimo nakadamgo ka niya. Oo. Muna inspirasyon nimo pagbuhat ani niya. Mm. So nakikigopyang kuan ani, dagway picture wala. O katurang karaan sa akong mama sir katong mga Usa balik kadako? na ison nga gamay kayo anak Gamay kayo, kana mo ikopya nimo para ani niya. Oo. Mo na nasa tatak siya diri. So kani siya nagpasabot nimo sa damgo. Nga ipaukit gi siya Pero imo pa ni istoryahan. Oh, baga istoryahan ako sir. O ampuan. Hagka na ginan ako siya. Ampuan. Oh, mga muyo na po ko. Mo ba ni imong unang trabaho dili ni mao? Una ni siya. Mo ni first yun nimo. Oo. Sunod nimo, sa may San sunod nimo. Roque, Senior San Roque. Senior San Roque. Naasa ko'y milagro gyapon ang mga Ako tanon tika, unsa may diferensya sa kani mangga man ni no? Wala ni siya nahuman. Wala ni siya nahuman. Unsa may diferensya sa mangga ug sa nara kung imo ukiton? Poparea nay Hay mas lisod. sitwasyon sir ang dinara naa siya kanang murag mutipak. Kinang ampinga nimo. Ang mangga mura ko siya santol. Nang hunit ra siya ba? Oo. Uyon-uyon ra iyang kwan. Pero di na lansang imong gigamit ani. Wala na. Nagbuhat na ko ako agad. Gipalit na kag kuan katong kuan gyud para Oo, kanang para wala okay. sa kong- Katong set. Oh, wala gyud shit. Buhat ra ko nako. Unsa may gamit nimo ani? Nana mo ko'y grinder. Oh. Mga grinder, nakakuha ko grinder kay tungod na mamuhat ko mga metal ba kanang mga grills. Oh. Ako siyang magbuhat ko, may kong tigib, ako na siya kunon, improviso na nako lugar, ako nang usbo na ko. So sakto yung ingnon nga wa gyud kay formal training. Wala. Wa gyud. Ako ra gyud Imo ra gyud na. Diskarte ra gyud na nimo.
Okay, kani ato ning kuan no, ato ning pero kani di gyud nimo baligya. Dili sir. Kaya mo na yung musulti. Kasapat to sir. Kasapan. Dili gusto ang Ginoo, no? Una mo na siya sa akong kilid sir kanunay kanang Ang San Roque nimo, asa naman ang San Roque karon? nasa mo ang chapel. Kana. So, asa dapitas mo bulo? Mm. O, kani ako lang ni pakita, ikuha lang ni, Muna yung mga kuha, Kani, kinsa man ni siya? Ang sa dito na para sa Oslob kanang Mama Mary. Ikaw man ni bota ni? Oh. Usa ni siya, simento, kahoy, usa Mo man na ni siya? siminto. Nung life size oh. So, pangutan unti ka, hay mas dali para nimo. Mas dali ang siminto sir. Ang kahoy, ang simento, unsa man? Mas dali ang siminto. Ang puthaw. Murag mo kinadugayan. Usa ka dugay ni pagkabuhata, kato kani. Kana dagan man nag 10 days. Kisay tabang nimo ani? Ako ra sir. Ikaw ra. Oh. Okay. And then, mao ni siya close up para makita sa mga tao. Na siya Mm. Ikaw ra pud buhatan ni. Mao na siya kana. Tuan ni dito karon sa kuan. Oslob. Oslob. Oh. Kisay nagpabuhat nimo ani? Si Angga mo niya Manol ra man to sir, wa kay kukuas ngan. Pilido. Usa nasun silang balay? Wala kanang kuan sa kuan Simbahan? sir. Kanang gipakita siya kanang imahe sa kuan. Kanang Divine Mercy. Mo ba? Damgo siya ba? O kana para makabalo mga tao. Pila may kuan nimo ani? Pila imong gi-charge ani? Ang kana kasagaran dagan na 30. 30,000 kani siya. Kani tibok statwa. 30,000. Pagkahuman simento ni siya. Wow. Kani Pero siya. halo na siya sir, halo. Halo? Oo. Nipis na siya ana-ana. Oo. Di mabuak ha. Dili mo buwak sir. Butang nimo kable. Naam na screen, na siya yung mga kuan Na kable. Kisa may tudlo po nimo ana. Ako ra Imo ra gyapon. pod. Sige, kani, di man ni siya. Mao na kauban siya sa Oslob, gikarga na siya sa multicab Kani siya kinsa man ni siya? sa Divine Mercy. Sa Divine Mercy ni Jesus siya. Christ. Jesus Christ, Sa Divine 3 Mercy. o'clock. Kanang 3 o'clock habit. Oh. Okay. And then may naman kita sa mga tao nga ang mga imong mga gipambuhat. Amo na ni silang katong tapad. Oh, gitapad. Mao na ang picture sa akong pares. Muning tapad. Dito mi sila hana. Nagtapad si Jesus Christ ug si Mama Mary. Unsa man ni nagkuan man ni siya sa iyang kasing-kasing? Unsa man ni siya? Kuan man na siya kanang nahog man na siya murag sa Sacred Heart family kuno ba? Okay. Oo. So pasabutan na, nagtapad si Jesus Christ ug si Mama Mary, ikaw og ang imong kapikas nagtapad pod. Okay. May sad. Mao ni makita nila dito. Kanang Okay. gibuhatan naman ang simbahan kuno sir. Gibuhatan ng simbahan. Gibuhatan ang simbahan sa giya. Kani ato ni pakita mao ning katong gibuhat pa nimo si Kristo. Sangko na to sa akong balay. Ni sang muni ang kuan dito. Kana. Kisami na, kisami. Kanang kuan sa silong. Di man kagkuan, di man kag idea aning kuan o di ka nakahuna-huna nga ingon ani ang iyang kuan, ang iyang nawong. Mao man nagpa photocopy ko ato sa original yun. Pero usar ka section gyapon mao ra gyapon kanang picture nga akong Mao ning nawong nga ang imong gipasunod. Tapos kani mo ni ikaw. Ha? Gisingot yun, no? Init kayo, init? Di lalim sa rin. Init kayo. Okay. Mubalik ta. Banting. Mukha ka, bandang mantang ba? Tanaw nimo. Mubalik ta sa atong interview. Basig ang ilaw, mamubo. Kang Roland sa dili. Paghumas pila ka gutlon. Okay, kahinabi lang gyapon nato si Roland Sadili, a self-taught sculptor and artist. Wag yung nagtudlo nimo maski gamay nga mo ni buhata mo na ana o napo kay mga tips nga nakuha. Wala sir. Imo gina? Sa una pag TV, pag unang TV, dagko pa kayo ng mga buko-buko, wala pa kayo ng mga YouTube, wala pa kayo ng mga kaning mga Facebook. Panlitan ani. Kaning imong kaning kang Jesus Christ, no? Gitudlo ang kag proportion, gi-measure nimong ilong. Unsa man wag ni measurement? Ako rang naong sir, away ngarang kuan, ako sukuron ba. Imong naong? So pasabot nimo kaning naong ani naa ka dinhi. Ako rang kuan ba, ako rang agdon akong kuan ba. Pasabot nimo imong naong gibutangan nimo bigote. Kanang say tanaw ng mga Amerikano mo labay. Amo imong sundon. Ang barog nila. Pero wag kay picture ani. Katurang na sa 3 o'clock. Kaning sa kamot, unsa may gamit mo aning sa kamot kay kaning kamot usa ni pinakalisod ka buhaton. Munay na siya mga bukog gyapon sir. Tung mga kabilya ba. Murag gyapon ko as tao. Okay. Kanang murag kalabira ba. Gitudlo wa po katudlo proportion. Wala. Measurement sa ilong, nawong. Wala. Dimension, wala gyud. Wala. Okay. So kani na po kay kuan ato ipakita ni kay para makita nila. Kani siya unsa man ni siya?
Mao ni ang simbolo sa kalisod sa Cebu. Walay tubig, butangan ng tubig. Oh. Mao ni simbolo basta nagkalisod nagkanitas tubig mo na magamputa ang ana tubig. Uwan. Butangan tubig ni no. Din ba din mo igamit ni? Ako ra siyang kanang kuan sir, kanang art lang yun ako ba nga. Daghan mo ko makita sa basura sa una kanang mga kuan ba. Kisa may nagpabuhat ani. Wala, ako ara na siya. Naari ni dito sa inyong Kung balay. ako lang yung kuan sir nga, magawas, ma-expose ako, mabaligya. Oh, Pero pero karon nadaggo lang ako mga anak, wa kay na ako mabaligya. simento ni siya, simento. Oh, angel na sir nga. Butangan na gina siya tanom. At Sa tanom gawas din balay. dili ni butangan nagtubig. Dili. Katubang para kuan ba? Butangan na siya, butangan na siya tanom. Ah, tanom din Oh. eh. Naman na siya sa dito sa iyahang kuan. Kani simento po ni siya. Oh, Wow. halo kay po na siya. Halo, halo. Mm. Okay. Karon kani kay gwapo kay ni. Usik lang kay amot makita ba ni nga ang gikopyahan ani picture wala lang gipakita no. Oh. Kani siya. Oh. Kani siya gi-emboss ni siya. Ay close up lang. Emboss ni siya. So ang gikuhaan nimo ani kani di na gyud ni siya kuan statue, di na gyud ni estatwa. Gipa kuha lang ni siya murag gipa-emboss nimo. Oo, oo. Ha? Hatag siya picture sa katong kuan. Makita ba? Nakita ba? Kanang Kuan oh. Kani siya. Kani siya ang gisunod lang nimo ani ang picture gyud. picture. Pagkahuman ang mga nakakita sa picture ingon nga nakuha gyud nimo ang kuan, ang nawong kuno ang dagway na. Kanayang sinina, wala na siya. Imo na nang buhat-buhat. Oh. Kani mas klaro ni siya o mas dako oh. Mm. Oh. Nakuha gyud nimo ang dagway. Giun sa man nimo pagkuha sa dagway? Mo ka na igigon sir nga kanang kuan di ba? Kanang yang imong focus yun imong nga kuan. Kanang imong huna nga Usa ka dugay na nimong gibuhat. mga semana kapin. So balik nahitabo ani, mura ni siya ning tambok din he. Oh, imbos na sir mga Imbos dos, na rin, dos, na uno. Ang Oh. kuan, ang kuan. Oh, yang gab. Ang siwil, ang siwil. Oh, oh. Pag human ka ni siya, siminto ni siya. Oh. Siminto. Mm. Pila mo po ni siya? Nahog na 25. 25 ni siya? Mm. Pagkahuman, usa man ning barangay Nemesia. Nanas Barili? Nas Barili ni. Barili na siya, oh. Asa man gibutang karon? Nasa yang anak sir, kanang balay na siyang anak. O kani kisa man ning duha ka buk din Ako nang bata nang Asa man din Ako nang bata kauban pag kani kumagtaon, siya? oh. Hilig po ni siya kuan karon. Oh. May sana sa drawing. Gitudloan nimo. Wala na tudlo sila sir. Di ba ang nimo pagkuhaon sa fine arts na lang yung klaro gyud oy para makatabang yung karag yung kuan gyud ba? Kanang usa na karon, may siya kay sa kuan kaning charcoal. Nga Charcoal? kamabuangan, oh. Pero ikaw tig charcoal ba ko o kuan gyud charcoal. lapis ra gyud nimo? Charcoal siguro. Gamit sa charcoal. Dili ka gustong patudlo po sa mga uban kay kuan mo gud damo gyud mga kalihukan nga mga artist mag-uban-uban usahay makuhag tips sa usa pag human mag-sharing ba sila sa unsay mga maayong pamaagi ba? Tungod mo ko sa akong naagian sir sa kapait ba na mo nag ang kuan ako sa akong utok nga instant perminti lang ko makakwarta kay para mabuhi na ko bitaw ang pamilya mo nang daghang kay kog sideline. Pero di gyud ka mo kuan kana bang magpatabang ba? Wala. Wa gyud? Wala. Di ka gusto nakoy mga amigo mo abot din nga sculpture kung gusto ka para matudloan ka. Sako lang siguro Di mo ka gusto no? Oo. Di ko ka gusto. Sige, sulti lang ko kung inakay mga anak, kaya mga kailang nga moabot din si Matt Garcia, taga Manila, siguro by December ba to? Kuha na siya ni taga Toledo, si katong awardee gani, si dili Ulipon, sa nga na, sikat kaya na siya. I'm missing the name right now, si Kuan. Ipon. Kani akong bata, Ipon. nang kuyog na ko karon, mo sa hilig siya kay ana. So pila ka tuig na ka nagkuan? Maingon na itong artist gyud. Gikan gyud sa atong kuan pagka Grade 4. katong inana nga grade 6. Grade 6 gyud. Nya karon 44 na ko. So inana ka kadurugay na. Wala way putol-putol kung kutob sa mo order. Asa may mas gusto nimo, drawing o kaning sculpture? Sa gasa sir. Mo ba? Mas nindot na inani. Wa ka nagpakita og grill works. Mga grill ba sa grill? Okay. Mo nadaghan sa kayo. Bubuhat kag puthaw. Kanang mga kuan. Mga sagaran, steel gate, mga Buhat ka na. kanang mga railing sa mga balay. Nakabuhat po na nimo. Dugay ko na sir. Okay. Kadungan-dungan ako akong talento sa inani. Pagkaputhaw ug kani.
So karon na kay gibuhat karon. Oh, na. Pila ka buok imong gibuhat? Mamuhat ko kanang nakoy gibuhat ron nga murag kanang kuan siya kanang sa ilanam tos kolorop. Kanang mura siya crane baka mga tubo ah. Oo. nya. Napoy mga sakyanan diha, magpa-welding nako. Hasta sakyanan buhat po ka. Buhat ko sakyanan, sir. Sa pasabot Ako mo nang mekaniko po ka. Kanang murag bodybuilder welder wa na. Oo. Welder po ka. Oo. Okay. Pero Welder. wa pa ka kasulag buhat og kanang estatwa nga puthaw pa. Wala pa. Wala pa. Mga challenging kaya sa tong una challenge kayo. Okay. Pero pasabot nimo di gyud ka gusto patulo. Dili. Di gyud ka. Kay mo na ginay mo diskarte. Kani siya unsa may hitabuan ni nga mo man ni nahuman taw naghubo in taon si kuan. Naghubo man ni mo statwa unsa may hitabuan ni? Kana ang istorya na sir kay ang katong ni order ana na sila'y picture ana. May Oo. akong gisuno. Oh, sunod nimo. Oo. Wala naman sila mo balik no sir kay ako tong gipungutan na tong iyang kauban. Oh. Mo ni siya. Mutawa. Unawa naman sa kataon niya. Oo. Kay ngano ko na ako noy ngano ko nung unahon ang imahe nga wa man kunoy kapilya. Nagkagubot sila ba? Ah, sila nagkagubot. Oo, sa ilahang kapunungan. Oh. Mao na to istorya atong akong na istorya po nako katuyang kauban diha. Oo. Sa suri lang kay bay wala mi balik sa inyo habay kay bati man kayo naglali sa man lang kuan to sa kapunungan nila. Ngano So- kung unahon ang Santo Niño wa pa kunoy kapilya ko. Wa man tanay problema bay. Oo. Okay. Pero kani unfinished work pa ni. Oo. Kani lansang po'y gamit mo dili pa. Dili. Dili na. Tigib na, mga tigib na. Okay. Di ka mo palit atong art set gyud nga para sa ana. Gusto ko nga ta sir nganong di ko. Kaya nimo 25,000 ko na imo kuan sa araw eh. Basig inotra gyud ka kayo di ka gusto nga. Dili kay namo koy ang kaning pag-ukit sir, makaibaw ka kung asa tong nailibaong kaibaw kag asay ukit kinahanglan gamyo na sa nimong kwan. Oo. Mo na yung tawag sit. Kay kinahanglan kag bleed nga pagamyan pag nimo nya kanang lain sa porma, mo curve, napoy sobra ka curve, nasa di. Kay kuan eh, ang kung mahinumduman ako, ang unag yung testingan sa mga bata sa sculpture is sabon. Sabon gyud na ilang kuan praktisan. Oh. Sabon, di ba? Porma mga kuan, Oo. itik-itik mga Oo. kuan. Ana mo na yung una, pag hantod mga kuan ka, maanad na ka. So kani siya layo pa ni sa pagkahuman. Kana padong gina og gustuhan yun. Kani siya mo ni Santo Niño ni siya nimo. Kay pagkauso nimo murag og antik. Tinuod yun. Murag antik ang kuan, di ba? Pero nga man iyang nawong murag napintalan na niyang nawong. Ang katong balay na kong Puti naman, puti naman ang kuan. Gilihaan ako sa kong bata kay pinig-pintingan na itong nangabang nito. Na may Kisa may nangabang. kisa may Bata nagpintal. pod, bata nga. Bata nimo eh. Gamay, kanang- nabilin pag human wa siya lingaw iyang Oo, ano ba? Okay. Mo na nga gitumar ang mata niya. Nasuko tawo magwang na unsa naman ning Santo Niño. Oh, pero ang pasabot ani kuan pa lang ni unsa man siya 20% na human, 15% na human unsa man? Maana gyud sir. Wa pa kuan, wa pa gani na human, no? Oo. Padong ta sa Padong, butang, no? Butang ta lang mga 70. Padong ta sa human gyud. Pasabot din butangan pa ni siya og kalibutan. Oo, buhatan siya kalibutan. Kalibutan, no? Mm. Din butangan po nimo siya kuan. Sungkod. Oo, tusungkod. Sungkod ni siya. Okay, and then ang butangan nimo corona pa ni. Magbuhat kag kuan corona nga kuan. Imo ipatong dina. Ah. Kaya ang plano na ko ana, ako na siyang katong patahian yang mura lang daw short. Nga. Shorts. Oo, nga mag-short lang siya ba. Kay lain-lain magud karon na Santo Niño, na Santo Niño nga magsundalo, na Santo nagpulis. Niño nagpulis. Hinaana ba? Kani siya unsa may imong una ani? Kato lang nag-short gyapon siya nga, naarga po yung mga gold lip bitaw. Unsa man basketball player siya? Ayahar yun. Kay na may bola din butangan nimo bola, basketball player. Kaya harang natural lang ako. Oo. Daghang kay ibo ka na nga. Walay niingon nimo nga, uy, kuan Roland, humana ni kay atong kuan atong paliton. Nabi taw, daghang bitaw yung kuha na. O di pa nimo humanon. Ngaman. Inana na lang siya. Di man kay pag maitan mo, comment sila nga bayran. Oh. Pagka yung ugma na naam sa ko yung project nga mo abot. Kanang mga grill sinana. Oo. Oo. Kuha naman siya So ko. di na lang nimo ibaligya. Di na may baligya kay brag bliss kay ko ba kung Swerte. oh, tiwaso na ko siya, di ko katiwas kay. Napoy pabuhat og gate, nay mo order og mga grills, birha, Oo. nana. Mayo di ay kayo. Nay usahay dia kanang mo order og kanang tura-tura bitaw kaning sa motor.
Oo, sidecar. oo. Oh, buhat Ikaw ko mo na, kay puthaw mo na, no? Oh, buhat ko inana mga motor nga tangkilan og sidecar. Inana. So, auto, motorsiklo, tricycle, Mga sa pa, truck grill ang work, repair. Oh. repair sa truck, Oh. sculpture, tanan, imo. Nya kuan dugay sa ko champion sa ko mga singing contest. Mukanta po ka. Oh. DYLA, Nikanta, daog ka. DYHP, oh. O sa may kantahon nimo? Sagaran mga Tom Jones, kay mga kuan. Tom Jones. Oh. Daghan na ba na City Hall karon? Tom Jones. Golden Photo- taman sa Munyora. Daghan na City Hall na Tom Jones. Mo na ako mga bata po, mana sa mga kantahay, mga bata na ko puro na yung kanta. Mukanta po sila. Mm. Nay gusto mag-mechanical engineering ninyo? Wala. Kana. Mayo. Usingan. John Rick, John Rick. Okay. So karo na pila ka po imong batang babae? duha. Duha. Okay, so muna yung number ni kuan ni Roland Sadili ato nang ipahibalo kay apil na tagkuan kay kung gusto mo kuan interesado mong pabuhat niya grills, truck, tricycle, auto, kani o estatwa kompleto 0975 067 5325 ato ning usbon no 0975-067-5325. Imo na yung number? O number si mong usawa? Dili ako para. Imo gini, diretso gini. Okay. Wow, Okay, cellphone. para wala chismis ba? Oo, tinod. Di ba? Paano mo dada imong usawa lagi? Busy sir. Ay bata. Mutawag ba siya sa imong pagminani? No, na may kuan kanang magpabuhat sa Facebook, wa mo Facebook? Na, akong bata ra sir. O sa may nga sa imong Facebook? Roland Sadili pod. Dili sa ang ako rang bata mo nagkuha sa Facebook. Mo nagda, iyang ngalan. Oo, mura. Adi usa mo nila pagpangita nimo kung pangitaon ka. O sa may nga sa imong bata? John Rick. John Rick Sadili. Mo ni siya na Facebook. So kung mo-contact sila kan John Ray Sadili, John Rick Sadili, makita na ka na nila. Mo pwede silang mag-message ito. Okay, so at least klaro ba kayo ba? So kani, kato mga interesado, una 0975-067-5325. O para makita ninyo ang iyang mga trabaho, pwede siyang bisita dito sa inyong balay. Oh, pwede na siya daghan man mao nang uban nga di ka lagi uslob. Nang na mga lagyo-lagyo. Oh. Maabot gawas atong kuan mangutana na mao na mag ana ba mag Pero kani may gani pagabuhat ha, believe ko kani. May gani kay picture lay imong gisundan no. Paghuman hilak lagi ang kuan ana bana. Pakita. Oh, hilak siya. Kay usa may ingon nabanhaw si Lola. Nabanhaw si Lola. Nabuhi pa yung asawa niya. Sige. Ang bana man ni buhi pa man taong bana na. Sa nabuhi. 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 Sige. Kaya ako napugay pabuhat nimo. So daghan salamat Roland no, Roland Sige, Sadili sir, ha. salamat sa kayo. Pangumusta lang ko sa pamilya o sa imong misis. Ha? Kay kung sa may nahitabo sa imong papa ug mama sa una, ikaw mo'y nagpasan sa kaugmaon. Kay ngano, mayo kang amahan, mayo kang igsuon na imong gipalabang sa taytayan sa kinabuhi ang imong unom ka bata. Sakto? Oh, so ang Ginoo ray bahala nimo. Muna buutan kay ang Ginoo nimo. So daghan salamat Roland Sadili. That is the total hour for our program for tonight, Republica. Please make it a habit to watch our program. We will be featuring so many other facets of what is happening in our society, in our country. Ito po si Eric Espina, palagi pong nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, mayong gabi kaninyong tanan.